Ay. Hala, kuyawa nga challenge, uy. Bulikat ba? Kuyawa, uy. Lam! Oh! Aligod, Lam! Kaya! Nanas ako'y nakitaan bagong challenge, Lam! Alima! Ha? Alima! Usa man ko? Ang sabi ko'y bagong challenge sa kitan. Uy, nausa naman ka! Ha? Nausa naman ka! Mura na, karoon pa magkukitag unggoy nga tambok! Unggoy nga tama, patira ta ka nga. Kadat, Ay, tarawa, masuot oh. ano man, ano problema ni mo na ko? Murag, laking kayo naman tuot. Sila, sila kalain! Walay. Ibuha ka niyo, nakadugo naman yung kanina. Masa man gud yung balawag? Ako challenge, sana mo ka, uy. Ha? Kada challenge Di na ba, may man sa akin kay balik o man sa tuhod sa blima nimo. sakto po, para makatukod na ka. Makatukod oh. Sige na yung kagkaon kada challenge, nagutan ni mo, uy, pinakaon kay ka ba? Tanaw, nawala na imong abs, puro na lang imong mga batikulon. Balik ka na ng patikulan ay. Lam, ako lang. Aligod na, nakikita naman lang, aligod. Sige na. Ay, challenge ko nakitaan. Oh, ganun sa na. Ya, ganahan ako. Ito i-challenge lang. Sige na. Na. Oh. Blangkad. Pak. Nya. Kuyaw mo ano eh. Kuyaw mo na, mag-isi man yung mukha na. Padlok magagbagisi. Gisi naman ni daan. Mag-isi lagi na, tanaw, bilangkad kayo, mag-isi dyan yung mukha na ba? Hindi na naman kamadlok. Ano naman, sige na, God. Sige na ba? Ayan yung mga nagkaontag saging niya, nga po yung timingon, pag yun yung mukha na. Sige naman siya kaon. Oy, Cut ko dito sa kuano. asa kagikan? Sunod na ito na. Oh, sige na, God. Sige na ba? Sige, wait, isa na sa akin. Sugad yung kaon ni mo, oy. Oh, lawas ni mo, oh. Lawas, oy. Tipsum kayo? No, Isang ka na muna, panadlok ka na. Direta. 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 Ya, Sunod na. embrace di mo? Yung asbak ko daw. Sit ta. Na. Totoki ya. Nan. Sayon ra kayo na. Na. Kira Siyon matang. lagi ng imuha. Lagi ka na. Para. Ya. Okay, para. Gika. Minatay. Sigaw ko. Watar. Ay, abin na ka, abin. Ano ba yung klaseng bin ka naman? Da. Bakar mo anak action ba? Lain mo na imuha ko. Lagi ka na, oh. Dito ko. Kinanlan ako til guditi ha. Mabulit na ka. Ge. Kasi katawa kay mo. Alam ko sa kana. Ayaw na ko likas na! Ayaw na! Ay, sa gani! Sige, sana magkari sa dikan bikaka. May ako sa bikaka sa kama. Sige Kuangus ka ni kusa kuari! Kuari! Ako ko kumay. Di ba kung moblikaton? Ako rin mo anak! Gina na istorya. Ge! Anak, pikas! Sige, kas. Ge! Ang usa! Di na ko ano. Ay, di na to ana. Sige na, wala na nakuha na to. Wala pa madaanan na ko! Ianan ako nimo! Okay, usap ko Oh, sa sunod na lang, final na dyan! Final na dyan. Oh, TikTok, final! Oh, kaniya, kulite! Lagi na istorya. Kani! Sige, pod! Sige. Sige! Sige. Ay, sana! Yan.